Dili ba ni? Ah, dra. Dili lagi ni butang. Agay! Gunete. What is up guys? It's Uncle Isao here. I'm back and welcome back again to my channel. What's up mga itsura, mga choy og chay? Nakoy good news og bad news sa inyo ha! Then ano ko, good news or bad news? Di ang good news is pila na lang ka days for 22 days to go! Antay mo ka 25 ba 26 uli. 26 ka uli. Ay oh 26 yun na siya uli. Ka uli ayo sa pangkuan. Mua pa ba? Uy, sorry, 26 ko uli sa mua. So guys, mao to ang good news. Ang bad news is na-injury ko! Sakit kayo! Napiang ko, guys! Na-injury ko ganina. Nagdula ng basketball. Sakit kayo! Mo nang nagdala ko efficacent oil o kini bandage. Bari, kamo bandage. Bari, yan saan? Tablay na ko, bari. Dili kayo, ako sa haplasan. So guys, ako sa haplasan. Ako injury. Sakit kayo! Nakatapilo ako ganina. Pag li-up na ako, dami na kayo. Li-up kayo, Irving ba? Balik ito. Tugpa. Skip kayo guys ay. Tabang. Yo, kamo hilot yo. Ubag kayo yo. Randi oh, kay suwi. Suwi ka rande? Unang itlog. Suwi unang itlog bo ang ina. Oh, gamay ka. Mao rin gamay ka part na Itlog itlog. man, bira itlog pila paggawas. Nag-ana sure ka pagawas part talitan. Guys, pero Koy, Rojo. fresh na kayo si Marianito guys. Marinate ko mo. Ano? Fresh from the Tayo na lang dalawa. Nasa na yung panyo-panyo guys. Madala gini niya. pista-pista. Madala to niya. Ini kulit dito sa kuan. Sa ilang talir ba? Ay, kuan ba? Ma'am, ganda. Trapos ipon. Nga na, medyo talir, kailangan din nag-country kay anak-anak mo. Nging trapos lang. Oil ba, oil? Claro, porque practice na. Bebe, practice mo. Tanan na to eh. Ha? Umias po. Ah. Ang luan eh. Sana. Sama ba yung magiliw? Birthday. So guys, mo nang injury na ako guys no. Sakit kayo na tapilo ganina, murag na pia nihubag dun eh. Kita man ninyo na mahubag kayo. Yung mga eh? So, Yung rin na po ka? sakit kayo. Wala mo kay Kuan. Motor. Hubag kayo guys no, layo ra kayo sa Picastil na ko. Picastil na ko kuan. Ano ba? Ang sa kalayan na hubag kayo usa. Sakit kayo ni. Bag na naon. Naong pod. So ako ang haplasan og efficacent guys, ang ako injury kay sakit kayo. Sakit kayo? Ah, Nag-compress ano? efficacent kani init. Nya namon ko'y bandage. Tay di na ako kadulag basketan niya. Patabang tani Orodjo kay siya may kamao tanan. Kan man na. Ka Arbin man na. Sa lulong na niya. Arbin. Katon injury la hapit na hulog. So guys, kana na likod taga bap na. Manay nag-repair kanina. Murag mukwit na kog YouTube guys kay tungod na ang skit kayo. Bag kayo atong hilot-hilot ginagmay. Skit gyud kay ba di eh. Sa ako sa plasan sa Ay, lagi sa gilot. Bugo. Plasan sa nako. Sa Ini tubig ba? Ini tubig. ay lang. Lumal sa Di kay kunahanad ako kunahanad og ito bili. Pikasen lang sa Sige, padayon na mo. Pan, di ba ka maglisod? skit kayo. Ikaw yung mga Ay na di. ikaw kung yung I've mga been there for how many times already? nga pa nga ayaw na din na. Wa gani, no? Gasakit gani no? Mga nangyari sa binayot na siya. OA-ness. Mag-isnisit ha? Buwang mo? Buwang ka. Bere! Plus na kaning hubag. Kamo guys, madula mo basketball ay mo patakag layat kay pareha man ako nakatunog og TL. Skit kay tapilo. Gano'n sa wanang bula siyang kamot, dito pa na matay. Manday wala na akong bula, na dito sa ring. Piang tuyo tus ko kay. Guys, nahuman ako gangaplas na nya atong pabindahan sa atong amigo nga si Oradia. Wala may sakit dira. Ulat, yuro? So guys, mo na first aid kit. Agay sakit kayo ba ni? Buang. Hinaya po. Dili ba ni? Dra. Dili lagi ni butang. Agay! Gunete! Oo. Gunete dili ba ni? Tikay gini. Okay. Guys, guwapo kay kong tail guys. Limpyo kayo no. Naong lang ni Orjo. Dili. Akyo ni mo muna, gwapong tanga. First time jud ko nga na-injury sa basketball guys. For how many years ko nagadula og basketball karon lang jud kay. Agay ni kuto ba skit kayo. Agay. Mama! Tabang dolor. Ni, lakaw. Wa mo magwa matunog. Go tra? Kulang pa. Sakit man, kuto-kuto man. Okay. Yung mama.
Sure ka mo na ni. May gani kinakabaklay pa ko guys. Ano sa kabinta ko rin? Ah, sa angkol ka na. So guys, mao ni resulta sa among kuan guys na. Kakiat. Kakiat dulag basketball. Apit tarbang pista sa mga di na ako dula ni interpurok da. So mao ni guys na. Mana ni resulta sa among kundat. Plano man tanaw nga di ko mag-vlog ron. Kay ka ba din sa tip ni mo ba di? Tip ni mo sa pag Dungagi pa. kapar dali ba? Dungagi ma. Pa man to ya. Ma, kuaron. Dali ba tarong ba? Dungagi mama. Amo obserbahan ako ang tail guys kung mungot-ngot ni. Ako kuno i-testing og sipa sa mong naong ba di kung Oh. Sagot magdungaga ko ni mong tiang. wala na tulganay oh, grabe bugas na. Pusi. Excited na kayo Ah, leg pinas guys. Oh. Apa na kung dudla? Ano dola niyo? Aswang. Aswang. Ina na. 7 days to hell na siya. Uy, morot na yung bala. Sas, ang kamot. Oh, nangangkang. Bawal din ni mo ipa. Grip kayo guys. Oh, naka-grip kayo guys. Oh. Mura man og kailan ko na rin ginser. Uy, pabuyag. Guys. Woo. Patay jud kong mama anik saban lagi ko ni uli ani lagi guys. May tag maayo na ni inig ko ani inig uli na to. Ina mayok. Asa di si Tiyo din? Mulpyo? Ato na ko be. Skip kayo guys. Ako ang i-practice og lakaw-lakaw guys. Ay tama din ni butangan ako og medyas no. Flash report. Itsuraan ko lisaw. Napi ang Ah, kulitaw dito ng rival. kita gini nyo guys no. Kapating sa kita gito. Sige, manglakaw tataw-taod. O panay ko ninyo guys, tara. Di lang ko magpa-act nga gisakitan kay masuko sa mama. Suko tas mama ba di pag tiwas sa ganoon. So ito na to si Mar Puentes guys. Sinanghinlo ko na silang balay. Ito na ilakaw-lakaw atong injury kay para maayo na inibali. So kaya ugi ko ninyo guys. Nanginay lang ta kay sakit kaya takiong ko. May palagi wala ko ni Dola ron guys kay paano dyan ko sa mood mo Dola ron katunog na malas ko rin tunog ng kurtiil mo skip ng kayo pagkalayat na ako ganina guys ngayon na kuto lagi konnichiwa. So guys, hinlo na kayo lang kwarto. Ay Dola ning Marianito po mo yan. Ano may advice naman ako ano? Puputol. Visit. Buhok na putla. Mag-unbox na rin guys. So, na siya yung face mask. Na siya yung feeling fresh niya. Tanaw na sa naon. Feeling fresh ba? Wait, nakita lang. Na siya ay wakok sabaton sa ni mentol. Para siyang ilong. I-oil. Unsa ni para sa ni himno ni mo? O Bex. O na siya yung bato guys. So, ako kasabot kung unsa ni bato. Gikan. Lagi ka ng Fuji. Ha? Gikan na ni bato sa Man Fuji guys. So, gidala niya no. So, bagong nasugdan. Gidala niya. Remembrance na ni, yan na ni ipa butang sa aquarium. So mahal kay guys no, di ta ka-afford ani. Siya ray maka-afford ani. Tanan na to kung ngayon baka ni. What's up mga Israel kulisaw? Mga chay. Kani daw sabi kung gwapo ba ko ani? Wala. Idol kayo inana yung muli ito pinason niya. Yeah, with injury pa na. Mas ngayon mo kani ako ana niyo be. Isam niya tagin mo. Lo panghatag rin niya guys oh. Salan man player injury man. Pero magskibinduran. Mentang mawa na nagmay. Sensya ilang sa ako ninyo rin guys kay wala sa tayo laag rin kay basta malaag may Disney Sea. Sakto po maayo na niya kung tinggal siguro na. Tanaw ka ba di? Ay kung katawa ya. Ay kung katawa eh. Si Paon ti ka niya kung tinggal na. Agay! Skit ba kayo? Tuo dyan ni Orojo kay ang asawa ni Doktor. Sakit na. Dua ka semana pagkatakya sulod klase. Dua ka buo? Pil? Kasi mo na sakir? Yung ipugos? Basketball. Naong ni mo po do? Bag po do? Sama bala, baka na balik. Huwag tularan guys ha. Kaya skip kayo ni ma-injury ta dahil. Hindi na po magkatakaglayat sa nod. Kini guys oh, gahapon pa niya upan hurot. Pinoy yun. Bilin na gusto? Diba dahil? Nakaanta pa ito. Wala may nakanta. Dito na. Kihilas! Magbanding ta. Kay hapit na tamang uli. Banding rin ka pungtong. Nakakita na mo ah. Buta ka. Full kill niya guys oh. Gahiag. Naong katao.
Ina na to bro, taguya ba ni? Ohayo gozaimasu. Konnichiwa. Konnichiwa. Dula mi kay nag-basketball no. So nami tanga nga kauban no. So balda yung tiil. So karon pamati siya. Sumakit ang ulo mo. Sumakit ang baywang ko. 6 ba? First time mo? First time. Tawa dyan, mga 3 to 5 days niya. Nako. Iyak. Mga 1 week to. Ewan ko lang. Iyak na nga siya kanina. Iyak ako nina. Pag-uwi. Ganun ako. Migo ng mama. Mama! Tangaon man. Pabilis nila pala. Kaya kaso, bag na kayo kaso. Manday nung pauli na, napiang noon. So guys, Kasi tumino. magpakaayos ako guys. 22 days to go before maayo akong tail. That's it for me guys, and I hope you guys enjoyed this injury. Lagaw na akong video eh. So I hope you guys enjoyed this video, and please don't forget to subscribe, hit Suraang Kulisaw, and Hitsura ang kurimaw. and Tawa ko sa tanan. so that's it for me guys. Tara! Lain na to eh. Peace! Easy go.